Today is the feast of the Epiphany, the Solemnity. Ang pulong na uh, Epiphany o Epipania gikan mga igsuon sa pinulungan Griego nga nagpasabot o pagpadayag. Basin na adiha, ginganlag Epipanyo o Epipania na himugso siguro mo sa piyesta sa Epipania. Traditionally, gitawag sab ning adlawang nga piyesta sa tulo kahari the Feast of the Three Kings. So adlaw ron sa mga tawo nga ginganlag kiking. Na kiking dia. Iking o kaha di king. O kaha chow There is an interesting fact about darkness that we should know. Darkness, no matter how sometimes overwhelming it is, can be destroyed by the smallest of lights. Bisan pag maghinubra ang kangitngit, kaya ni nga buntugon sa pinakagamay nga kahayag. Amen. Kini ang dakong mensahe mga igsuon sa Epipaniya. Si Kristo mao ang kahayag nga mibuntog sa kangitngit sa kalibutan. Siya ang gugma sa Dios nga gipadayag dili lamang sa mga Hudiyo kundi sa tanang katawhan. Ang tulo ka mga makinaadmanon nga gitawag usab nato og tulo ka maoy nagrepresent sa mga tao gikan sa lainlaing mga dapit nga midawat kang Hesus isip kahayag sa kalibutan mga igsuon ang mensahe sa ipipaniya importante kaayo tungod kay daghang mga tao karon ang nagpuyo sa kangit -ngit. ang uban napugos tungod sa lain-laing hinungdan, sama sa kapubrihon, dautan nga palibot, trahedya, og uban pa. Ngit, ngit ang ilang kinabuhi, dili lang tungod kay way kuryente, dili tungod sa gahom sa sala. Ang uban, mipili gyud sa pagpuyo diha sa kangit-ngit tungod sa ilang kalaog sa bahandi, gahom o pasidungog. Magbuhat sila o dautan, anun lang matuman ang ilang mga kagustuhan. You see, Herod is very much alive today in the world. Adunay mo pili sa kangit tungod lang sa ilang gitinguha ng lawas nung kalipay bisan kung kini makadaot o lumalabay. Nagunani ini ang sex o pornografiya, ang alkohol o ang droga, kini ang mga gamit sa prinsipi sa kangit-ngit na mao ang yawa. Si Kristo mga igsoon, mao ang kahayag nga mianhi aron pagbuntog sa kangit -ngit gihimo niya kini pinaagi sa pagpuyo og kinabuhi nga puno sa gugma o kamanggihatagon. Imagina lang mga igsuon kung ang tanang tao musunod sa paniging na ni Kristo hunahuna alang unsa kanindot ang kalibutan kung ang tanang tao sama pa ni Kristo manggiluluyon o manggihatagon. Imagina unsa kanindot ang kalibutan kung ang tanang pangulo o ang tanang negosyante sama pa og kasing, kasing ni Kristo. Dili tingali tamadato sama sa Estados Unidos pero wala gyoy igsuon natong Pilipino nga magantos. Mga igsuon, karong adlaw gidasig kita nga dili may ang Hari Herodes. Nga giharian sa kalaog, o walay laing gitinguha, gawas ang pagsimba sa iyang kaugalingon. Buhato niya ang tanan, bisa ng pagpatay, aron lang magpabiling hari. Hinoon mga igsoon, angay natung sundon, ang tulok ka mga makinaadmanon. Mibiya sila sa ilang naandang kinabuhi, nagmapaubsanon nagpagiya sa dakong bituon miyukbo og misimba kang Hesus There is a beautiful quotation from an anonymous author that says The darkest nights produce the brightest stars Ang labing mangitngit nga kagabhion mauymo mo dan ag sa labing hayag ng mga bituon. Mga igsoon, aduna kini dakong kamatuuran, dili lang sa kalangitan, kundili sa atong kinabuhi. In the darkest moments of our lives, there are stars shining. Pananglitan, nining panahon sa dakong trahedya, adunay ng gawas nga nindot ng mga bituon mga tao nga puno sa kamanggihatagon. Kung tanawon ninyo ang listahan sa ato mga donors o mga donations, matandugid mo sa kamanggihatagon sa daghang mga tao. At doon mga tao nga super generous. Dili lang tungod kay dagko ang ilang gihatag, kundili tungod kay dagko ang ilang kasing-kasing. Kay Baloko, napiktuhan sila sa bagyo. Sila po, biktima. At doon mga damages. Apan mitabang gihapon sila. Kay Balusab ko nga, ang uban ni mga donors, dili man dato, pero nagpaambit gihapon sila sa gamay nga ila. These people are like bright stars that appear during our darkest nights. Adunay bright stars, aduna say dead stars. Mga tao nga nagpadayon sa ilang kalaog o kahakog, sama kang Herodes. Gawas nga wala mutabang, nagpahimulos pagyod sa kalisod sa uban. Kung nasinati ni Nato karon, Sama gud silag mga patay nga mga bituon nga walay kahayag ug makadugang hinuon sa kangitngit sa kagabhion. Atong iampo mga igsuon nga kita dili may sama niining mga tawhana. And we always remember this. Darkness no matter how overwhelming it is can be destroyed by the smallest lights. Let us be inspired by the lyrics of this song. It is better to light just one little candle than to stumble in the dark. Better for that you light just one little candle. All you need is a tiny spark. If we'd all say a prayer that the world would be free, a wonderful dawn of a new day we'd see. And if everyone leave just one little candle. What a bright world this would be Happy Trickings Pagpakana to ang Diyos.